Check, check. Low, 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 low. Check this. Low, Check. low. May buntag ka natong tanan. Amen. Hallelujah, no? Sa dili pa na to pagsugod sa tong panimbahon kanang palihog og abante diri sa atubangan para ugnay mo sulod dili sila mahalata nga maaris tubangan. Amen. Hallelujah. Usbon ko may buntag ka natong tanan o labi na sa kasunod sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Diyos makapanalangin ka natong tanan. Amen ba? Hallelujah. Bisan pa sa atong kabisi, sa atong panginabuhi, tungod sa gugma sa atong buhi nga Diyos, nagkahiusa kita ni ining balay alampuanan para sa pagsimba, pagdaig sa atong buhi nga Diyos. Sa dili pa natusugdan, akong ihatag ni Brett Sirapin ang opening prayer. Hallelujah. Please rise. Kamputas Ginoo atong pangayoon nga daghan pang kalag nga mga daghan pang kasing-kasing nga mga abli, daghan pang una-una nga maabli. Ining babaw ining libutan nginahanglan kita mga paghangyo atus Ginoo. Ama namo nga balaan silimbahon nga Dios. Thank you so much Father God this wonderful day. Salamat kayo sa imong paghigugma nga rin kanamo. Sa bawat isa sa amin, Panginoon, you died for us. Hallelujah. Lord, panalangini kini maong balay alampuanan. Apat na corner Ginoo, bantay kini. Padadi kami mga manulunda Ginoong Dios. Ikaw maga-comfort sa among mga kasing-kasing ug unahuna Ginoo. We have many struggles Ginoo. Apan Ginoo nasayod ka Ginoo nga ikaw ra gyud ang makatagbaw sa among unahuna ug kasing-kasing. Ikaw maga-provide sa among mga kasing-kasing Ginoong Dios. Ningon ka sa imong pulong Ginoong Dios nga kami nangaayo pinaagi sa imong mga labot Ginoong Dios. Hallelujah. Ningon ka sa imong pulong sa libro sa Isaias Ginoo. Dool kamo kay maghusay kita. Bisan unsa kapula sa among sala Ginoong Dios imo kining papution Ginoong Dios sama sa balibos kaniro. Thank you so much Father God for safety. We are safety in your arms Ginoo. Hallelujah. Lord, panalangini ang bawat isa sa amin. Lord, pwede ra mangunta nga dili namo gamitan og microphone ang among mga pag-ampo Ginoo. Apan tungod kay dili namo ikaulaw Ginoong Dios ang imong ngalan, ang imong pagkagamhanan, ang imong paghigugma, ang imong gitrabaho dito sa cross. Pwede raman unta dili mo gamit og microphone. Pero dili namo ikaulaw ining tanan Ginoong Dios tungod kay ingon ka. Kinsa katong nagakaulaw sa imong ngalan, imo sabi kaulaw sa Amahan. Lord, magapamuhat ka. Gusto ko nga Lord, adunay revival. Makaistorya mig lahi nga pinulungan, speak tongues, dugay nangandoy nami nga maka-speaking tongues, hallelujah. Ang imong balang espiritu, magapamuhat. Panalangini ang nagsunod sa social media, Ginoong Dios. Hallelujah. Daghang problema ang mga katawhan, Ginoo, karon panahona, Ginoong Dios. Apan Lord, buhi ka nga Dios nga among gilagaran. Panalangini ang nagsunod sa social media, nag-operate sa instrument, sa drums, Ginoo, bisan pa man ang magdala sa imong pulong, Ginoo Dios. Thank you so much, Varga. Thank you for your love. You want to be with us. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen.
Kusbon ko may buntag kanatong tanan. God is good All the time. and all the time. God is good. Amen. Maayo gid kaayo ang atong buhi nga Dios niining sayo sa kabuntagon. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Pakpak nga makusog nga walay lain atong gihatagan sa atong mga pagdaig, mga pagsimba niining sayo sa kabuntagon. Mao ang tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Ang tanang may gininhawa, andam na bang mudaig sa atong buhi nga Dios? Amen. Ang diring dipita kung andam na musinggit og praise the Lord. Praise God. Diring dipita mo shout og hallelujah. Hallelujah. So welcome ang matag usa. Aduna tay mga bagong nawong nga natong nakita nga atong nakauban karon niining sayo sa kabuntagon. Igsoon ni Sister Charmaine, si Day Michelle, welcome. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga sa imong pagbakasyon dili aksidente tungod kay adunay dakong plano ang Ginoo sa inyong pamilya. Indam. Hallelujah. Hallelujah. So, agig pagpadayon sa atoang panagdaig sa atong buhi nga Dios, atong abi-abihon ang matag-usa. Nindot kaayo nga pagkaanindot kung ang kinabuhing Kristohanon. Nga naman mga igsoon, kay bisan daghag alantuson, makapahiyom ra gihapon. Amen. Sa dihang mula mano ta sa atong igsoon diha sa Ginoo, pakapinipok pahiyom. Hallelujah. Amen. Amen. Kaanindot ang kinabuhi Kristohanon, bisag daghang alantuso, makapahiyom ra gihapon. Makapahiyom gihapon, walay angay nga kabalakan. Kay siya nga nagpuyo kanato, magagagahom sa tanan. Magpabilin! Magpabilin kami kanimo, kung agi man ang problema. May kasulbaran! May kasulbaran! Why makababag! Yes, Lord! Why makababag sa mong pagsimba kay kanimo? Kay ikaw man ang takos na pasilungan. Yes, Lord. Hallelujah. Pagkaanindot ang kinabuhi Kristohanon. Yes, Lord, bisag daghalan tusod, makapahiyom ra gihapon. Makapahiyom gihapon, walay angay nga kabalakan. Kay siya nga nagpuyo kanato, kay siya nga nagpuyo kanato, makaragahom sa tanan. Magpabilin! Magpabilin kami kanimo, moagi man ang problema. May kasulbaran na ginaigson. May kasulbaran. May makababag. May makababag sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang
Lord. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah, Lord God. Thank you, Amahan, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Mga igsuon ko sa Ginoo, karon na ang adlaw nga magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Gamita ang imong dila, baba nga magalitok. Salamat, Lord. Kinsa man lang mi, Lord, nga imong gibayran sa imong hamili nga dugo nga giula dito sa cross, Amahan. Yes, Lord. Makaingon mi, Lord, nga dili kami angayan, Amahan, apan tungod sa imong dakong gugma. Imo kami gibayran, Amahan, dito sa cross. Aron gawas no na kami, Amahan, nga mudaig musimba nga na kanimo, Lord God. Ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Yes, Lord. Ginoo, pasaluan nga mo dangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko nagpasalamat sa imo kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Yes, Lord, Ginoo, Ginoo, pasaylo nga mo dangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Isinggit ko ang ngalan mo, dalaygon ka. Oh Jesus, tabuni ako sa hamili mong dugo. Wanay lain pa, tagos nga pagayupuan ka, tagos ka, balaan ka. Yes, Lord, karon ang adlaw, Lord Jesus, nga imong mga katawhan, Amahan, imong balikan, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Yes, Lord, Ginoo, pasayloa ba? Ginoo, pasayloa nga mo dangop ako sa presensya mo.
kapagayong kuan ka, takos ka, balaan ka. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord God. Salamat kay Lord God sa imong dakong gugma sa matag usa ka namo, Lord God. Nakabaton kami, Lord Jesus, ang kaluwasan, Amahan, tungod na, Lord God, sa imong dakong gugma nga ni ka namo, Lord. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Dili mi angayan og takos, Amahan, apan tungod sa imong dakong gugma, Lord Jesus. Gihimo mi nimong takos, Amahan, nga muday kag musimba nga anak kanimo, Lord. Tungod na, Lord Jesus, sa imong naghingapin nga gugma sa imong mga katauhan, Lord God. Thank you, Father. We praise your name, O God. Thank you, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Sa atong mga pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo, aduna ako'y basahon nga naingon diri sa Salmo 150. Naingon diri, dayga ang Ginoo. Amen. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magagagahom sa tanan. Amen. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Dayga ang Dios. Amen. Hallelujah. Kumuday ta sa Ginoo, mga igsoon, sa mga bag-o pa, gisugo kita ni Lord nga ato di ang daygon ang Ginoo pinaagi sa atong mga panagsayaw. Muna igsoon ko sa Ginoo, ayaw jud kaulaw kung giunsa nimo pagsayaw pagdaig ang atong buhi nga Dios. Ayaw kaulaw sa imong tapad, sa imong kilid, sa imong atubangan, sa imong likod, kay nidaig ka sa Ginoo tungod na sa Ginoo. Gisugo ta ni Lord nga mudaig uban ang mga panagsayaw. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Magaday kami kanimo, Amahan. Hallelujah. Yes, Lord. Ani ako
magaday kanimo. Yes, hallelujah. Ani ako magasimba kanimo, kay balanan ka ug balaan ka, ug takos nga alagaran ka. Yes, ani ako, yes, hallelujah. Magaday kanimo, ani ako magasimba kanimo, kay gamhanan ka o balaan ka, o takos nga alagaran ka, pagkad ako sa gugma mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross. Yes, Lord, pagkatahong sa plano mo, O Diyos, naging pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord, ani agi mo makatawhan, Amahan. Magaday ka na kanimo, Lord Jesus, kay ikaw ang Diyos, ang ayan ug takos mo dawat sa among mga pagday. Amen. Ani ako magaday kanimo. Yes, Lord, ani ako magasimba kanimo. Ani ako magasimba kanimo, kay gamhanan ka ug balaan ka, ug takos nga alagaran ka, pagkad ako sa gugma mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross, pagkatahong sa plano mo, O Diyos, naging pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkad ako sa gugma mo, O Diyos, giantos mo ang pagpasan sa cross, pagkatahong sa plano mo, O Diyos, naging pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko, para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, hallelujah. Atong pagyang daiggon ang atong buhi nga Dios, mga pagdaig nga tinud-anay. Hallelujah. Lord, kumudaig ta sa atong buhi nga Dios, mga igsoon, daig yun nga tinud-anay nga dikan sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala to
tinud-anay, buhata kanunay. Alam mo sayo! Alam mo sayaw ka. Alam mo lukso! Mudagan! Alam mo mapakta. Pagdaig na tinud-anay, buhata kanunay. Yes, Lord! Thank you, Jesus! Wala gid kami laing hatagan sa mga pagdaig, Amahan. Ikaw lang yun, Lord Jesus. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, Ilog na. hingala, tuhod mo, paghainga. Kung naluya ka man, kang Jesus, isutod ang tanan. Pagdaig kaniya, maoy buhata. Alam mo sayo! Alam mo sayaw ka. Alam mo lukso! lukso ta. Alam mo daganta. Alam mo papakta. Pagdaig nga tinud-anay, buhata kanunay. Alam mo sayaw ta, alam mo lukso ta, alam mo daganta, alam mo pakpakta. Pagdaig nga tinud-anay, buhata kanunay. Yes, Lord. Hallelujah. Wag tanga ang kaluya, kay karon na ang panahon nga ato siyang daygon. Kalimti ang kabalaka, wag tanga ang kaluya, kay karon na ang panahon nga ato siyang daygon. Alam mo sayo! Alam mo sayaw ta. Alam mo lukso ta. Alam mo dagan! Alam mo daganta. Alam mo papakta, pagdaig na tinud-anay, buhata kanunay. Alam mo sayaw ta, mulukso! Alam mo lukso ta. Alam mo daganta. Alam mo papakta, pagdaig na tinud-anay, buhata kanunay. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you kay Lord God. Na nabati ba na mo, Lord, ang kainit, ang kasingot, Lord Jesus. Dili kini makawang des imong atubangan, Amahan. Kay ang among gisayawan mao ang hari sa tanang hari. Dios sa tanang Dios. Ginoo sa tanang Ginoo. Walay lain, ikaw lamang Ginoong Jesus. Yes. Hallelujah, Lord God. Labaw ka nga gipangandyoy o Dios sa among kinabuhi, Amahan. Yes, Lord. Sa bisan unsa nga among pagkabuhaton, Lord God. Sa tibuok simana, Lord God. Tanan-tanan, Amahan, imo kaming gisuplayan. Imo kaming gitagaan og mga pabor sa among kinabuhi, Lord Jesus. Salamat sa imong tabang, Amahan, nga walay lain kaming ibutang sulod sa among kasing-kasing una-una, Amahan, nga sa natanang butang, Lord Jesus, ikaw ang Diyos mahimaya, Lord God. Yes, hallelujah, Lord Jesus. Diha sa imong presensya, Amahan, naghatag og kaayuhan, naghatag og kasiguruhan, kalipay. Diha lamang na mo mabatunan ni mo, Lord Jesus. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitingo
lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguhan. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayohan, sa presensya mo nasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord God, dabaw ka nga gipangandoy, O Diyos. Yes, hallelujah. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguhan nga mong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayohan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kaayohan. Yes, Lord. Sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord God. Thank you kay Lord Jesus sa imong presensya, Amahan. Ang imong presensya, Amahan, naghatag ka na mong kaayuhan, naghatag na mong kasiguruhan, Lord Jesus. Diha sa imong presensya, O Diyos, kanunay na mong mabatunan, Lord God, ang pagkakundinto, Lord Jesus. Ang kalipay, ang kalinaw, O Diyos, diha lamang na mong makaplakan, diha sa imong presensya, Amahan. Bisan pa, Ginoo, ang tao naa sa tanang bahandi, naa sa tanang butang, ini kalibutan na. Apan kung wala ka, Lord Jesus,
nga sa kinabuhi sa tao, mahimong kawang ang tanan, Amahan. Kaya wala dyan mabati, Ginoo, nga ang kalinaw, kalipay, katagbawan, Amahan. Diha lang yan na mo makaplagan, diha ka ni mo, Amahan. Yes, Lord God. Dili kami ang ngayon mabalaka, Lord Jesus. Mahadlok. Bisan pa, Lord Jesus, sa sitwasyon, Lord. Di among nasod, Lord God. Nasod sa ibang bansa, Lord Jesus. Nagpasalig ka, Amahan, nga ayaw kahadlok na. Ayaw ka balaka kay naa ka nga Diyos nga mag-uban ka na mo. Lord, naglaom kami, Lord Jesus, sa imong mga saan, Lord. Kaingon sa imong pulong sa Isaiah 41:10, Amahan. Ingon ka nga, ayaw kahadlok ka balaka kay ako ang imong Diyos nga mag-uban. Panalipdan ta sa Ginoo ug iyat ang luwason mga igsoon ko sa Ginoo in the midst, Lord Jesus, sa tiwang sitwasyon na mo, Lord God. Hallelujah! Kasaligan ka, Lord, sa tanang mga butang na ining kalibutan na, Lord. Hallelujah! Walay kahadlok o kabalaka, kaya saan mo, Ginoo, mag-auban ka. Karunong sa walay katapusan, walay magulang ka na kung anak ka. Sa kangigin man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, ginanagan ko, halandon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan. Yes, hallelujah. Kay Diyos mga gamhanan, kanunay ana sa bisan asang dapitan. Ug kay kanamo mag-auban ka, Diyos nga kasaligan. Yes, Lord God. Hallelujah. Diyos ka nga kasaligan, Amahan. Yes, thank you, Jesus. Walay kahadlok o kabalaka, kayang saan mo, Ginoo, mag-auban ka. Karunong sa walay katapusan. Yes, Lord, walay makulang ka ni mo, Diyos. Walay makulang ka na kung anak ka.
Diyos nga kasaligan. Diyos nga kasaligan. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord Jesus. Diyos ka nga kasaligan, Amahan. Bisan pa sa among tagsa-tagsa, Lord Jesus, ka kinabuhi, Amahan. Sa tanan, Amahan, nga aduna kami gipangayo nga anak kanimo, Lord Jesus. Kasaligan ka nga Ginoo, Amahan, nga mutubag sa imong mutubag sa among mga panghangyo nga anak kanimo, Lord Jesus. Naingon pa ang imong mensahe, Amahan, nga sa bisan asa ming dapita, Lord, di kami angay mahadlok, amen. Di kami angay mabalaka, tungod kay naami Dios nga magtatabang, naami Dios nga kasaligan sa tanang butang, Lord God. Wala kami laing hatagan sa amuang pagsalig, Amahan, diha lamang kanimo, Lord Jesus. Wala gid ka nagtudlo, Amahan, nga musalig mig usa ka tawo. Nagtudlo ka, Lord Jesus, nga musalig mi diha lang gyud kanimo, Amahan. Kay kung sa tawo kami musalig, Amahan, mahimong mapakyas. Pero diha kanimo, diha sa imong panangalan, walay makulang, Amahan. Kay sangkap ang tanan, Lord Jesus, diha sa imong pangalan. Thank you kay Lord Jesus sa imong pagkamaayo, Amahan, nga ang imong pulong, Lord Jesus, kanunay nagpahinumdum sa amoa. Ang imong mga pulong mensahe, ang imong mga saad, Lord God, mo'y hinungdan, Ginoo, nga nagpadayon kami, Lord, sa pag-alagad nga na kanimo, Lord Jesus. Pila ka thousands ang imong mga saad diri kanamo nagapanghitabo, Amahan, diri sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord God. Kung unahon gyud kanamo, Lord Jesus, and all these things in this world shall be added unto us. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Lord God. Thank you, Lord, sa imong pagkagamahanan. Salamat, Lord Jesus. Ang ayan ka nga hangtagan ug mudawat sa among mga pagdaig, pagpasidungog, pagpasalamat diha lamang gyud kanimo, Amahan, Ginoong Hesus. Ang dungog himaya diha lang kanimo, sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Dios magaingong amen. Amen. Hallelujah. Ang gipadalanginan mo ingon og amen. Amen. Yes. Thank you. Nindot kaayo ang awit makalangit mga igsuon kay kanang gipabati gyud sa tatasan nato ka kinabuhi nga bisad natay mga kabug-aton sa atong kinabuhi, mga problema, atong isalig sa atong buhi nga Dios, makaya ra gyud uban sa tabang niya. Amen. Hallelujah. O karon akong isunod ang scripture reading nga pagkadadon ni Sis Ayla. Maing buntag ka natong tanan, ug ari nita sa pagpamarog agig pagtawag sa atong buhing a Dios ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 8. Mga pahimangno bahin sa pagsimba. Busa, una sa tanan, awhagon ko kamo sa pagampo alan sa tanang tawo. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay og malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun og subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas.
Buot sa Dios nga maluwas ang tanan tawo og mahibalo sa kamatuoran, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Mao kini ang ginungdan nga gipadala ako nga apostol og magtutudlo ngadto sa mga dili-Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo og kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Ang pulong sa Dios. O karon akong isunod ang testimony nga pagadanon sa atong igsuon na sis Charmy. Lug atong pakpakan tong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Praise. Maing buntag ka na itong maing buntag ka na itong tanan. Anya kanang, di ba, wajid, I mean, nanagid sa akong kung ano nga, marag, basin mo testimony dyan. Testimony kita ron. Bitaw. So, kabalo man kita tanan na jud tay mga kadaugan no niya kining ako kay murag taas gid siya pero ato lang ta sa pinaka bitaw. So, kanang akong kadaugan no kay kanang kadadlaw man jud ta na ay kadaugan niya. Ang ako nga pinaka kuan jud nga may jud kay ang ginawa sa kinabuhi kay katong after jud na ako na ka-graduate sa college no kay what ko ga-expect ba nga makatrabaho sa day ko eh. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa ni Sister Chari kay naka-apply jud ko sa iyahang trabaho ba niya kanang dili gani kayo makaingon ta nga naghago sad ko kaayo nga like nga mag-travel dili sa kay nga kaghago ba so salamat gid ko sa Ginoo pod kay dako sa jud na siya nga kadaugan kay murag wala jud ko gipa hago maayo ba nga mangita didto ala asa jud ka pa dong nya murag kag kuan ba nga mangita jud ka may asa asa ka mo kag trabaho di ba kay kuan ba karon ko nang lisod sad mangita og trabaho labi na fresh grad kay nga na ba niya. Usa pa sa daton, actually wala jud ko nagkuan nga mo trabaho ko ato, wala jud ko nga paghuman sa akong graduation nga kaamo kuan ko mo board ba ana. Alam mo mahilak. Alain, ano hilak ha? Ha? Paisa. Bitaw nang ano ko nga nangay ko dago ko ato. Wala pa ko'y kasiguruhan nga kanang asa siguro kung abang ato kay kanang manabing graduation so dapat ako na mo lihok sa akong kaugalingon, kay maikog ta sa itong ginikanan, kay nabit tayong mga manghod pa. So, moto ko nga. Pero nanat ko nga, mag-review lang sa ako, moto na, kuhan ko kuhan ko review center, ng home ko sa kong mama o sa kalibo, kay, bayad lagi sa review, kay, kanang ingon man nga, kanang, limited slots na lang, basin dili ka makaapas, ana. So, moto ni, kuhan, grab lang sa ko nga, sige, magpa-enroll lang ko. So, niyan to si Chari nga, di ka mag-apply, nag-hiring ni anak ko. Sige, anak ko, pero nasa ko na nga, mag-review ra ba ko, no? Pero basin makaya ra siguro, ni. Mata ni, go na lang sad ko. So, luckily, no, na dawat ko, and then, nanak ko nga, sige, magtrabaho lang ko, kay para makabayad ko sa review niya. Ang ko, ending ato, marang magdili naman ko ka-review, kay sige naman ko trabaho niya. Kada inig mata ay mag-duty ka gabi ibaya alas 12 niya kanang mabaguhan natong lawas boss ini ka ugma ana kanang dukaon jud ta no di ta ka kasiga atong mata niya atong review baya kay adlawan baya niya moto ko nga saan naman yung mura manig kanang nagtrabaho nagkuan kay tayo para maka-review ta niya mura di naman ta ka-review ano wala ni kalakiha ni moto ni mo nagplano na gud ta ko ato nga mo resign ako bag December niya. Ana si Chari nga, no na lang sa kay kanang sayang pod mo to. Sige, no na niya. Salamat jud ko sa Ginoo nga na surpass ra jud ang
kuan na jud ba nga nakapasa ra jud taon ko sa akong board exam niya. Grabe jud to kay kanang sa kita mga Pilipino kay basta dugay pa no kay unya na ta mag-review kay dugay pa man to. 6 months pagod to nya. Ko dugay pang ang exam February pa nya. Sa pataron kuan pa ron, October pa ron. Sige, nya na lang ta magbasa-basa. Sige, tulog lang sa tay kung mag-duty. Nga na ba? Nya, pero mato ko sa service center ato kanang mag-exam na mga Sabado siguro, Sabado ug Domingo mato ko nya ug Lunes nya. Kanang ining ka dutyhan na kanang mga Tuesday ana palabay nang kumutan-mutan aw ko sa mga replay ba niya. Pero what kay ko nag focus ato kay kanang kini kong gila ay puto sa ba kay duka pa kayo nga na ba niya moton ka sa trabaho pero salamat gyud sa Ginoo nga kanang nakapasar jud taon ko nya kanang usa pa sad nga pasalamatan sa Ginoo nga naka diri pud ko nakatrabaho as all sa family mga nga na ba nya akong prayers pud nga pohon madala na akong magdini kanang diri pohon mga alagad sa Ginoo. Yes, Lord. Thank you. Amen. Hallelujah. Atong pakpakan tong buhi nga Dios sa buhi sa atong igsoon. Maayo jud ka itong buhi nga Dios nga bisan pa nga atong unahuna nga wala kulay pa maagi pero ang Dios daghang pa maagi nga makalabang ug makabot yun atong mga desires tong kinabuhi. Amen. Dun karon akong isunod ang special number nga pag-adadon sa music team. Praise. Praise. Among halaran atong buhi nga Dios o awit nga naguluhan kaksa. Lo.
ako. Isalaag ako kaniadto walay kapaingnan ang ngalan ng imitan sa ugma mo Ginoo nakitaan mo ako gibago mo gipasaylo mo ako. Iligon mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Walay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dahil ako ikuyog mo Ginoo. Ganadoy ko magakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo po na ako, Ginoo. Wala lain kung kininguha, ang saan mo maangkon ko, sa gugma mo, O Diyos kaksa ako. Sa gugma mo, O Diyos kaksa ako. Sa gugma mo, O Diyos kaksa ako. Atong pakpakan tumbuhi nga Dios sa kinabuhi sa mga music team. O karon atong sunod ang pagpaminaw, pamamati sa pulong sa tumbuhi nga Dios ug atong andamon atong tasa-tasa ka kinabuhi tong unhunag kasing-kasing alang sa papaminaw sa pulong sa Dios nga pagadadon kini sa iyang alaga ni si Pastor Gideon. Atong pakpakan tumbuhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Akong gihangyo ang tanan sa pagpamarog o ablihan nato ang Biblia diha sa kapitulo sa Epeso, sa libro sa Epeso. Diha sa versikulo 11. Kapitulo 2 sa libro sa Epeso, kapitulo 2, versikulo 11. Hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli kay sila god ang mga Hudyo nagingon man sila tinuli nga sato pa gituli sa tao. Versikulo 12, kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nabuhi kamo nining kalibutan na nga walay paglaom ug walay Dios. Versikulo 13. Apan karon nga nahiusa kamo kang Kristo Hesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Versikulo 14. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait, gihimo niya nga ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan, pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug ang mga kadagdaan niini. Aron kita
aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan sa ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, giusa kita niya diha sa usa ka lawas o gipasiguli ngadto sa Dios. Og ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo o gisangyaw ang mayong balita sa pagigdait alang sa tanan. Kaninyo nga mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios o sa mga duol sa Dios kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol na sa amahan diha sa Espiritu. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang pagpanalangin kanamong tanan. Imo kaming gipanalanginan dili lamang sa mga butang material, even sa pisikal, kundili imo kaming gipanalanginan sa espirituhanong bahin. Dalaygon ka nga Dios nga magasulti o magapanulti karon sa matag usa namo kakinabuhi, pinaagi sa mga pulong nga imong gisulat sa balaang kasulatan nga mo'y pinakaimportante sa mong pagpuyos kalibutan. We declare blessing sa matag usa nga niya karon og naa sa amo ang panag-uban, even Lord sa among mga kaigsunan nga naa karon sa ilang mga lugar, sa nagalaing mga nasod nga nakigduyog sa mong pagsimba kanimo o pabamati sa imong mga mensahe. I declare blessing, tanang klaseng panalangin among maangkon. In Jesus' name, amen. Og amen. So dalaygon ang Dios ing naimong tapad, gipanalanginan kas Ginoo. Una sa tanan, atong i-congratulate ang atong igsuon nga bag-ong pulis, atong pagpakan ng Ginoo. Bag-o na gisang pulis. Pag-apply na lang yun ang iyahang kulang, no? Kaya ang igsuon pulis naman sad. Active pulis naman. O niya mag-amputa nga maka-assign sa diri sa probinsya para makangat-angat po sa diri. Kay kung ari sa probinsya, ma-assign mas nindot. Pero depende sa BGMP, daghan man kayong ma-applyan kung kuan ka kanang license police ka. Unang salamat sa Ginoo sa kinabot ni Charmin. Ang Dios magapanalangin kanimo og sa imong pamilya. Usa ka butang nga akong gipangayo sa Ginoo og akong gipaampo nga ikaw mahimong panalangin dili lamang sa mga butang material kundi espirituhanon ng iyong bahin, labi na gyud sa panginahanglan sa imong pamilya. Og nalipay ko sa imong gitingog gipangandoy tungod kay nagampo siya og nangandoy siya nga ang iyang pamilya madala diha sa Ginoo. Atong pakpakan ang Ginoo. Usa ka mga maayong butang kadaugan nga dili gayod makawat, dili gayod makuha mga kaigsunan kanang nakadala ka sa imong pamilya, sa imong isig katao diha kang Kristo. Importante kayo na mga kaigsunan tungod kay sa ato ang pagtuon sa Biblia, walay laing makaluwas si Hesus lamang. Walay laing nagpasiguli sa tao balik sa Ginoo, si Hesus lamang. Mga igsuon, ug maunay gisangyaw sa kinabuhi sa mga apostoles, lakip ni Apostol Pablo. Ang mga apostoles, mga kigsunan, ang ilang gisangyaw, mga maayong balita. Wala sila magsangyaw sa ilang relihiyon nga sila mga Judaism. Kay ang mga apostoles kaniadto mga kigsunan sa panahon ni Jesus Christ, naanay mga relihiyon. Amen ba? Naanay mga relihiyon, unang relihiyon nga nahimugso og natao sa tibuok kalibutan sa panahon ni Jesus, doon na nay templo. Doon na nay balaod. Og ang mga tao nga grabe nga may idolo sa ilang relihiyon sa panahon ni Jesus Christ, didto nabantayan ni Jesus Christ tungod sa ilang pagkaidolo sa ilang relihiyon nga sila ragyoy tinuod nga nag-alagad sa Dios, didto nasakpan ni Jesus nga ang ilang mga pagtulunan dili na di ay pagtulunan sa Dios. Kini atong nabasa sa Biblia diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 hangtod sa 9. Importante kayo nga ikaw makadungog ni ini mga kaigsunan og masayod ni ini nga dunay mga tao nga nagsimba sa Dios, nagdaig sa Dios, pero wala na di ay magsangyaw mahitungod sa pulong sa Dios. Ang ilang gisangyaw pulong na lang sa ilang relihiyon. Amen ba? Aron atong masayran mga kaigsunan, ablihan nato ang kapitulo 15 sa libro sa Mateo. So, kapitulo 15, mga kaigsunan, kapitulo 15 sa Mateo, versikulo 8, ingon dinhi,
kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. So naay simbahan sa panahon ni Jesus Christ nga nagpasidungog pero pulong na lang. Apan ang ilang kasing-kasing na ang kasuko. Apan ang ilang kasing-kasing naa sa kalibutan. Layo sa Dios. Unya ingon dinhi mga kaigsunan, walay kapuslanan ang ilang pagsimba. Sa panahon ni Ginoong Hesus diha giklaro nga daay mga simbahan nga ang ilang pagsimba walay pulos at ubangan sa Dios. Ingon dinhi, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So diha mga kaigsunan, kung imong lantahon kanang maong bersikulo, kapitulo diha sa kapitulo 15 sa libro sa Mateo, si Jesus nanudlo ug nagsangyaw niana. Nga didto niya nasayran nga sa iyang panahon misulod siya og mga simbahan. Apan didto niya nasaksihan nga ang gitudlo sa mga simbahan sa iyang panahon dili na pagtulunan nga gikan sa Dios. Unsay giingon? Pagtulunan di ay nga gihimo sa tao. Karon sa atong panahon dunay propesiya o gipanulti na ni Hesus nga naa na gani mo sa katapusang mga adlaw manungha na ang mga mini nga mga magtutudlo. Mga mini nga mga magwawali. Unsaon nimo pagkasiguro kanang word mini nagsulti na sa dili tinuod, tama? Ang mini mga igsoon or gitawag ni Hesus nga kanang wala may lain nga term siguro mini, gitawag og nga false prophet, false teacher. Kung imo na siyang tukion mga kaigsoon na nagsulti na sa dili tinuod nga mensahe. Karon, unsaon nimo pagkasiguro nga usaon nimo pagkasiguro nga tinuod ba na og dili tinuod kung wala kang mag-ablig Biblia? Nasakpan ninyo? Unsaon nimo pagkasiguro nga mensahe na sa Dios? Pagtulunan na sa Dios kung ikaw mismo dili mo ablig Biblia. Munang diri sa simbahan nato, ikaw ug ako gidasig yun ta nga mo ablig yun tag Biblia. Tanaway mong tapad, dunay Biblia. Ingnan, congratulations. Tupakpakan ang Dios mga kaigsuonan. No? Importante gyud kayo ang Biblia. Kay ang Biblia mga kaigsuonan maoy mensahe sa Dios. Dili og dili gayud malimbungan ang tao nga magbasag Biblia. Amen ba? Amen. Now, sa atong gibasa kaganina mga kaigsuonan sa Efeso kapitulo 2, imong makitaan nga dunay duha ka klase nga mga katawhan. Ang tanan mayong katawhan. Katawhan nga mga Hudyo o katawhan nga mga Hentil. Tanan nga mga tahaw sa tibuok kalibutan nga dili gikan sa dugo nga Hudyo, gitawag silag mga Hentil. Gikan pa sa laray mga kaigsuonan Ismael. Si Ismael mga kaigsuonan mao'y kinamugulangang anak ni Sarah. Tama? O niya nanganak si Sarah king Isaac. Ya doon na pagyutoy dili si Ismael mo'y anak ni Sarah. Si Ismael anak ni Hagar. Nga anak ni Abraham. Maunay kinamagulangang anak ni Abraham. Og mauna ang tanan nga mga Muslim nga nakigbatok sa Israel hangtod karon. Kanang istorya sa kinabuhi ni Abraham, gikan pa sa unang panahon, sige ra nagubat, wa nay hunong gubat kung imong tun-an ang Biblia. Mag-unay ra na sila patay. Unya hangtod karon naapektuhan dili lang ang kasikbit sa ilang mga nasod kundi sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan nag-agad sa ilang produkto. Kay kita nga naa sa Pilipinas nagkuhaan tag produkto
sa Middle East. Unsang produkto ha? Gasolina, krudo. Mauna nga kung imong lantahon, ang ato ang krudo ron, gasolina ron, ning kalitrag taas. Imagine sa panahon pang noy-noy, kung imong lantahon, 18 pa ang krudo, 22 pa ang gasolina. Pagsugod ng kog taxi, ang gasolina, murag anak pag yung panahon na. Pirti pang bratuha. O niya, karon niabot na og 92. Dito sa Nugas na gasoline station, 92 na kuno. Nyawa pagani ang April. Unsa nakahagyod inikabot sa April. So diha sa atong gibasa mga kaigsunan ko si Ginoo, ato ang hisgutan nga dunay duha ka klaseng katawhan. Katawhan nga mga Hudyo o katawhan nga mga Hentil. O niya giklaro diha nga ikaw ug ako layo sa Dios. Kanang pulong nga layo sa Dios mga kaigsunan, nagpakita na siya nga walay relasyon sa Dios. Amen ba? Ang tanang mga tao nga dili Hudyo, layo gyud na sa Dios. Unya gipakita diha mga kaigsunan, ang nagpahig-uli sa mga layo sa Dios o sa mga Hentil nga mao ikaw, nga mao ako, kitang tanan nga kaniadto layo sa Dios, patay sa espiritu, walay relasyon sa Dios, nabuhi ta mga kaigsunan, nakabatuntag relasyon through ni Jesus Christ. Timan walay bisan kinsa nga nahimugsok sa kalibutan nga maoy nakapahig-uli nimo ngadto sa Dios. Si Hesukristo lamang. Amen ba? Wala na ilain. Ingna imong tapad, wala na ilain. Si Hesukristo lamang. Maunang diha sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, kung imong lantahon diha, kinsa may makabasa sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, kinahanglan barugan nimo ka maong mensahe, kay mensahe na sa Dios. Ug ayaw tuguti nga mawagtang na sa imong kasing-kasing. Kay kung mawagtang na sa imong kasing-kasing, may posibilidad ang mahitabo mauni. Daghan na unya kang tuuhan. Daghan unya kang yukbuan. Daghan unya kang ampuan. Sa panahon nga buabot na ang makalilisang nga mga adlaw, makasinati gani kag kalisang, mahitabo nga daghan na unya kang ampuan. Tama ba? Nganong kinahanglan na imong masabtan mga kaigsunan, gusto sa Dios nga imong barugan og imuhang tipigan ang ihang mga pamaagi. Kung unsa ang mga pamaagi sa Dios, nganong nakabalik ta sa Dios? Nganong nakabatong tagrelasyon sa Dios? Ingon ang sulat ni Apostol Pablo diha. I think Pablo na diha sa 4. Dili pa na si Pablo. Ang uban pa ng mga apostolis sa Buhat Kapitulo 4. Kay sa Buhat Kapitulo 9, diha pa man ni abot si Pablo. Buhat Kapitulo 4, versikulo Okay. Si Pedro anak nga nagwali, napuno sa balang espiritu, unya gisugilon niya ngadto sa mga tawhan, ingon siya, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. The word kaniya dili plural, singular. Tama? Kaniya. Ang kaniya o kanila, dako kay diferensya. Wala mo ingon si Apostol Pablo nga ang kaluwasan makaplagan lamang kanila. Kinahanglan mo basa ginitag Biblia mga kaigsunan, kinahanglan masabta na to ang matag pulong. Amen ba? Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan, dili wala mo ingon si Pedro mga kaigsunan, kay dinhi sa Jerusalem, kundili sa tibok kalibutan. Ingon siya dinha, kay dinhi sa kalibutan, wala nay lain nga ngalan nga gipadala sa amahan. Kinsa man nga ngalan? Walay lain, si Jesus Christ. Si Jesucristo ang gipadala sa amahan, aron ikaw ug ako mahibalik kang Kristo. Mahibalik sa Dios. Amen ba? Mahibalik kang Kristo. Amen? Ikaw ug ako
nakakaton ta, nakabaton tag relasyon sa amahan through ni Jesus Christ. Dili ni bisan kinsa. Kay ang tanang tao nga nahimugsos kalibutan, gawas ni Jesus, dunay sala. Makasasala ang tanang tao nga nahimugsos kalibutan. Unya, dili makahimo og relasyon ang tao ngadto sa Dios kung wala pa si Jesus Christ. Pero ang dakong problema sa interpretasyon sa uban, dili importante si Jesus, ang importante nila ang inahan ni Jesus. Nasabtan? Munang imbes si Jesus mo iibayaw, imbes si Jesus mo isangyaw, ang inahan ni Jesus, mano isangyaw. Hello? Kinahanglan makasabot ka na. Ang giingon sa Biblia, mahayong balita. Kano saan miabot ang mahayong balita sa tibok kalibutan? Sa dihang miabot si Jesus. Ang problema mga igsoon mao ni, wala gipakita diha sa Biblia nga kung wala pa si Maria, di mo abot si Jesus. Tama? Iyon ba ang Biblia? Bisag wala pa si Maria, pwedeng matao si Jesus. Ay may labaw. Si Maria o si Jesus? Si Jesus. Kaya nga no, sa wala pa matao si Maria, si Jesus na anak. Amen ba? Juan 1:1. Basahon na to. Juan 1:1. Kinahanglan makasabot ka ana. Nganong kinahanglan masabtan nimo na kay sa panahon nga moabot na ang makalilisang nga mga adlaw, ingon diha ang mga pagpadayag ni Jesus Christ, mga lisang na ang mga tao. Nya kung ang tao walay baruganan, walay nakatunan sa Biblia, magpataka na lang kag-ampo. Kay ang hisgutan sa Biblia karon mga kaigsunan, nga atong paghisgutan, unsaon nato pag-ampo o kinsay angay natong ampuan. Sumala sa gibasa sa unang Timoteo kapitulo 2 sa gibasa kaganina. So atong tanahon, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa? Wala pa, bisan unsa. Ang pulong diha na. Og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios. Sukat pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanang butang, ang tanan, og walay bisan usa sa tanan nga nagbuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi. Ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag na danag og diha sa kangit-ngit, wala makabuntog ang kangit-ngit. Pag abot sa 14, tanawa ang 14, ang pulong na himong tao og mipuyo uban kanamo puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. O walay lain nga nahimugso na tao, si Jesus. Amen? Inay mo tapad, si Jesus ra ang makaluwas. Si Jesus Christ ra ang gipadala. Si Jesus Christ ra mga kaigsunan, mo'y angay na tong simbahon, mo'y angay na tong yukbuan. Nganuman, siya ang gipadala dinis kalibutan aron makasampit tag amahan. Amen ba? Amen? Importante ni siya nga ato ni siyang tipigan. Nganuman, muabot lagi ang makalilisa nga mga adlaw. Kung imong tan-aon ang nasod diin karon dunay gubat, makalilisang alang sa mga bata. Makalilisang labi na gyud alang sa mga mabdos. Kaming mga lalaki dili mi maka relate siguro kay di man mi mo'y magnabdos. Pero kami mismo makasaksi. Haskang pagkalisura kung ang babae magnabdos kung walay mo atiman. Tama ba? Tinuod na oy. Nganuman,
kinsa pamay mo atiman sa mga mabdos anang mga lugara nga ang ilang mga lalaki nakigubat na. Wala na nabiling mga lalaki. Gipamyaan ang mga bata. Kay ang ilang mga amahan nakigubat para labanan ang ilang nasod. Nya kung imong lantawon, makaluluoy ang mga bata o ang mga nabdos sumala sa giingon sa Biblia, makalilisang. Pero kinsa may makaluwas? Ang simbahan? Dili. Si Jesus Christ. Ang simbahan, instrumento para tudluan ang tao. Ang mga leader sa simbahan, gitawag sa Dios aron tudluan ang mga tao sa mensahe sa Dios. Munang ang mga apostolis nagsugod silang mga pagwali sa maayong balita. Ug ang maayong balita, mga kigsunan, kinahanglan masabtan nga dunay na tao ug dunay na matay aron ikaw makasampit og amahan. Amen ba? Sa Juan 14, versikulo 6, ingon diha si Jesus, ako lamang ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Ako lang. Walay maka-adtos amahan, kundili muagi, kundili pinaagi kaniya. Muna maingon si Jesus, pag-ampo kamo sa amahan, pangayua bisan unsa, madawat ninyo ni, pinaagi sa akong ngalan. Nganong kinahanglan nato ng masabdan og barugan, tungod kay gitudluan ta dinhi sa pulong pag-ampo. Ang tanay mo pag-ampo. Sa sulat ni Apostol Pablo sa Kapitulo 2, unang Timoteo, Kapitulo 2, ingon dinhi, mga pahimangno bahin sa pagsimba. Amen ba? So kining maong mensahe ni Apostol Pablo, alang ninimo nga nagsimba sa Dios. Dinhi gitudluan ta unsay trabaho nato diha sa pagsimba. Amen. Speaking about pagsimba, na diha ang pagdaig sa Dios. Ang tanim mo pagdaig. Unya ang pagdaig diha mga kigsunan, na ang paglukso, na ang pagsayaw, na ang pagpakpak. Asa ganyan ang bersikulo nga daiga ang Dios uban ang pagpakpak. Salmo 47, versikulo 1. Nya asa ang mensahe o bersikulo nga daiga ang Dios uban ang panagsayaw nga kanunay gilitok sa ato ang worship leader dire. Sa Salmo 150, versikulo 5. Daiga ang Dios og panagsayaw. Daiga ang Dios uban ang pagsayaw. Daiga ang Dios uban sa makusog nga mga awit og pak. Munay buhaton trabaho sa mga musimbas Ginoo. Pero sa panahon ni Jesus Christ, wala na gitudlo. Kabantay mo, naay mga simbahan nga sa ilang pagsimba, wala na buhata. Tama? Hello? Dinihigi klaro nga gitudluan ta karon diha sa pulong pagsimba unsay atong trabaho. Mga pahimangno bahin sa pagsimba, unang Timoteo kapitulo 2. Busa una sa tanan. Una sa tanan, wa nay laba, wa nay makauna pa ana. So mo'y pinaka-importante, first of all, una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao, pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Amen ba? So ikaw ug ako, magbansay ta, mag-practice ta. Diha di ay sa pagsimba, dili lang sa pagpakpak. Diha sa pagsimba, dili lang sa pagsayaw. Diha sa pagsimba, dili lang sa paglukso o pagkanta o pag-awit, kundili pag-ampo usap. Inigsulod nimo sa simbahan, mubasa kag Biblia, mamalandong ka sa pagkamaayo sa Dios, magpasalamat ka, pero ayaw kalimti nga gidalaka ni ini mong simbahana aron makakaton ka sa pag-ampo sa Dios. Hello. Gidasig tang tanan sa pag-ampo
ug ang atong iampo tanang katawhan. Ug ang tanang katawhan nga gisgutan diha, mga katawhan nga buhi pa. Ayaw di apil og ampo tong mga katawhang patay na. Ilo. Napa? Kay ang pagtulunan sa Biblia gikan ni Jesus, ang pagtulunan ni Jesus, iampo ang tanang katawhan. Unsay gingon? Pangayua gikan sa Dios ang tanan nga ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Kinsa man ang siya? Ang Dios. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari, mga leaders, mga pangulo, og ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay og malinawon nga kinabuhing Dios nun og subay sa hustong pamatasan. So naa di ay magsugod sa atong pagsimba ang kalinaw, ang pagka-Diyos nun nga nasod. Pero ang problema mga igsoon, daghan karon kay mga simbahan, wala na mag-ampo alang sa atong nasod. Kisay usaon na to pagkasiguro nga nahitabo na tan-awan ra gud na imong kaugalingon. Hello. Be, ato ko ning sutaon. Gikan sa may aging Domingo, kabalo ko nga maka huna-huna ra gyud kas imuhang gipangampo. Gikan sa may aging Domingo hangtod karon, kanus ka nagampo sa ato angadto sa Dios alang sa ato ang nasod. Kanang ikaw ra, nakaampo ba ka sa Dios alang sa atong nasod nga Lord, ilid ang among presidente, ang among vice president? Kasagaran wala. Pag iniglantaw sa kuan cellphone, ang imong mabasa dito mga bangag. Nanapod si bangag. Murag na impluwensyahan ang mga Kristohanon sa kalibutan o wala na sila makahinumdum sa ilang trabaho nga unta ikaw ug ako nga mga Kristohanon moampo deta sa Dios alang sa tanang mga hari. Ang resulta kung aton ang buhaton, malinaw ang atong nasod. Ang atong dasod mahimong Dios nun. Ang nasod nato mahimong malipayon mga kaigsunan. Unya ingon dinhi, maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Unsa di ay makapahimuot? Kanang makakatunta nga magampo sa amahan ug atong iampo ang tanang mga tao. Kung maghisgot tag tanang katawhan, unsay giingon dinhi? Pangayua busa ang tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Kanang tao diha mga kaigsunan, tanang tao nga gisgotan diha sa bersikulo 1. Una sa tanan, apil ka. Ina imo tapad, apil ka. So ang imong buhaton mao ni magampo kas amahan para sa imong kaugalingon, unya kanang tawo nga gisgutan diha, una sa tanan, ikaw ug ang imong pamilya. Sunod ang imong mga higala, imong mga kaila. Amen ba? Og ang ato ang nasod. Ug uban pang mga nasod sa tibuok kalibutan. So ang imong pagampo makapahimuot na sa Dios. Unsay giingon? Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Ingon day dinhi, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. Buot sa Dios. Ang tanan mo buot sa Dios. So kung kita nga naa sa Dios, mao po na atong gusto nga maluwas ang tanang tao. Dili na tutugutan ba nga ang atong kasing-kasing mo surrender. Kinahanglan sama sa Dios. Kanang moingon tang musunod ta sa Dios. Ang atong pagbati ug atong kasing-kasing kinahanglan sama sa atong Ginoong Hesukristo nga mo sakripisyo diha sa mga pagampo. Bersikulo 5. Kini dinhi tatudloan unsa og kinsa ug unsaon pagampo. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang nahiusa sa Dios. Usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa tao. Ug siya mao ang tao.
nga si Kristo Jesus. Pwede ko mo kuha og duha ka lalaki? Ari dong, David. Dong Benji, halit dong. Okay. Ari. Napay usa? Usa. Ay, ikaw. Ikaw dyan. Anderson, halit dong. Halit. Ibutang nato ni kini apostoles. Kini si Joseph or pamilya ni Joseph. Naapo diri ibutang nato yang asawa. Kasi asawa ni Joseph si Maria. So ang pamilya ni Joseph si Maria o si Joseph. Kari apostoles nagrepresent ni mga apostoles. Pero kari ibutang nato siya ang ipadala or si Jesus. Okay. Ang Biblia nagsulti, ang tanang tao nga nahimugso sa kalibutan, puro dunay sala. Gawas lamang ni Jesus. Amen ba? Kanay nagrepresent ni sa pamilya ni Jose o ni Maria. Karon, kana silang tulo, nagrepresent na sa kinabuhi sa mga apostoles. Pangutana na. Kinsa man ang imong ampuan nila. Mag-ampo kasamahan, kinsa man imong gamiton nga ngalan? Si Jesus. Dili sa mga ngalan sa mga apostoles, dili pod sa ngalan sa pamilya ni Joseph o ni Maria. Walay lain ang ngalan ni Jesus Christ. Tama? Nasakpan? Kana sila parihong magtotoo. Si Jesus nagtuo. Nagtuo o gipadala. Pero silang tanan usaray dili makasasala or usaray way sala si Jesus Christ. Tama? Kini siguro naghimog simbahan. Kini po naghimog mga simbahan kay mga apostoles ni, daghan kay mga apostoles. Naghimo ni sila simbahan. Unya imong makitaan sa ilang gipanghimo nga simbahan, dito na diskubrihan adunay mga naghimog mga simbahan nga ang ilang gitudlo dili na pulong sa Dios. Siguro kare naghimog simbahan, ang iyang simbahan maoray makaluwas. Tama? Nakuha? Kare pod ang iyara pong asawa maoray makaluwas. Pero walay lain. Thank you. Okay na. Walay lain nga makaluwas si Jesus lang. Siyara ang tigpataliwala. Amen? Okay. Inani ni siya. Dire ang tanang mga tao. Katong inyohang nakitaan nga, dire sila tulo. Nya dire ang langit. Nya ingon ang Biblia na ibungaw diha. O niya ang bungaw nga gisgutan diha mao na ang sala. Tama? Og ingon ang Biblia, walay makaadtog langit bisan pa ang tanang relihiyon usahon. Walay makaadtog langit tungod sa relihiyon. Makaadto lamang ang tao dito sa langit pinaagi ni Jesus Christ. Muna kung imong lantawon, nidupa si Jesus Christ diha sa cross aron makalabang ka gikan sa kamatayon. Siya ang tigpataliwala. Munang niingon din nga, may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. So ibutang gyud nas imong nauna mao nang ingon si Jesus Christ. Muampo gani kas amahan, dili pinaagi sa ngalan sa mga apostoles, dili pinaagi sa ngalan sa pamilya ni Joseph. Dili pinaagi sa ngalan ni bisan kinsa, kundili sa ako ngalan. Walay makaadto sa amahan, gawas og pinaagi sa ako ngalan. Kay siya lang ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili pinaagi ni Jesus Christ.
Siguro nadunggan ninyo ang walay kaniadto. Kung magpadala mo og sulat sa usa ka lugar nga ang address dili mao, ay na lang og laom nga katong imong sulat mabasa sa imong gisulatan. Kay di gyud na moabot ang imong sulat kung dili mao ang imong address. Nakuha? Kung muampo kas amahan nga tuas sa langit, dili gani ngalan ni Jesus Christ imong gamiton, maugmaan na lang kag inampo, ang Biblia nagsulti, di gyud na tubagon. Nganuman, wala nay lahing tao dinis kalibutan nga gipadala sa amahan aron maoy magpataliwala, aron maoy magdala nato diha sa presensya sa Dios. Si Jesus lamang. Mao bitaw kining maong simbahana, walay laing gisangyaw si Jesus ra. Amen. Wa tay laing gisangyaw. Kay walay laing gisangyaw po sa Biblia nga mao'y muluwas nimo. Pati gani si Maria, nanginahanglan gani mangluluwas. Asa na to basahon? Basahon na to. Lucas 1 man siguro ni. Lucas 1. Okay. Lucas 1:46. Ang awit ni Maria sa pagdaig. Kinsa nang Maria diha nga gisutan? Inahan ni Jesus. Unsay giingon? Unya 46, dungan ta sa pagbasa. Lucas 1:46. Nindot lagi nang magbasa tag Biblia kay makabalog yung taon sa'y pamaagi sa Dios. Kay kung di ta magbasag Biblia, na di yun ta kabalo unsaon day pag-ampo, kinsa day atong ampuan. Sige, Nana? Okay. Lucas 1:46. Onya, miingon si Maria. Kisay miingon? Si Maria. Nagdaig sa Ginoo ang akong kalag. Naunsa day ang iyang kalag? Nagdaig sa Ginoo. 47. Og nagmalipayon ako. Kisay nagmalipayon? Si Maria nga naman. Diha sa Dios nga akong manluluwas. Even si Maria nagkinahanglan o manluluwas. Gunitin ang bersikulo ha. Ikaw og si Maria, pareho ra. Nanginahanglan ta ni Jesus. Amen ba? Munang walay laing intercessor, walay laing mo intercede, mo kanang tigpataliwala. Si Jesus ra. Og ingon siya mo ampo kas amahan, gamita ako ngalan. Wala mo tudlo si Jesus nga muampo kas amahan, gamita ang ngalan sa akong amahan. Wala sa moingon nga gamita ang ngalan sa akong mama. Gamita ang ngalan ni Jesus. Munang mag-ampo ta, inig na nagani mga panahon nga muampo kas amahan, ing nga amahan na mo na nasa langit. Kami nagaampo kanimo. Bisag unsa imong isulti o ipangayo o niya i-address sa pangalan ni Jesus. Munang moingon ka nga, kini akong pag-ampo amahan, akong lauman sa pangalan ni Jesus. Dili kay sa pangalan ni bisan kinsa. Sa pangalan ni Jesus. Kabalo na tamo ampo? Okay? Ato pakpakan ng Dios. Sa pangalan ni Jesus ha. Og barugi ang gitudlo ni Jesus sa Juan 14:6. Barugi yun na. Og sa atong basa, mga igsoon, diha sa unang Timoteo, Kapitulo 2, diha sa 5. Wala na ilaing kanang tigpataliwala or hinungdan nga nung nahibalik ta sa Dios.
si Jesus lang. Siya ang midupa dito sa cross. Giduphan niya ang tanan natong sala. O walay lain nga makasulod dito sa presensya sa Dios, pinaagi lamang ni Jesus Christ. Munang mag-ampo ta, amahan, i-bless ang among presidente, i-bless ang among vice president, i-bless ang tanang nagngulo sa among lungsod, i-bless ang tanang nangulo sa among barangay, from sa pinakataas to down barangay. Among gipangayo nga imo silang i-bless kini akong mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. So kabalo na ta mo ampo. Dili nang daghan pag kuti-kuti. Wala na gitudlo sa Biblia. That is a traditional. Dili na gitudlo sa Biblia. Wala na gitudlo sa Dios. Traditional na siya nga pagtudlo. Muna'y giingon ni Jesus, pag-abot na ko, daghang kay simbahan, nga ang ilang gitudlo, dili na pagtulunan sa Dios. Maunay akong ibarugan. Kay katong mga simbahan na matud pa ni Jesus, mao pa to'y mo barog. Nga mo ingon nga, nangilad na si Jesus. Mo nang wala mo daw, wala dawata si Jesus. Kay wala man sila mutuo nga si Jesus gipadala sa amahan. Amen ba? Munang ang ilang gitudlo sa simbahan, kung imong lantahon, dili pagtulunan sa Dios. Karon, ikaw ug ako mingtuo man ta ni Jesus. Asa man ta motuo ug mosunod? Sa pagtulunan ni Jesus. Unsa may mga pagtulunan ni Jesus sa panahon ng pag-ampo? Muampo ta sa pangalan ni Jesus. Amen? Kaya nga naman, wala lagi tao nga natao sa kalibutan nga walay tao nga natao sa kalibutan nga walay sala gawas lamang ni Jesus. Tanang tao. Amen ba? Nya inani sad ayaw pug sugot nga giampo ra ka sa tao. Okay na. Okay? Ayog sugot nga, giampo ra ko ni Pastor Gideon o kahaan ay mga tao nga nagampo na ko, luwas na ko. Ayog sugot ana, di na mao gitudlo sa Biblia. Gusto kang maluwas? Alagari si Jesus. Gusto kang maluwas? Dawata si Jesus sa imong kinabuhi. Gusto kang makasulod og langit? Dawata si Jesus. Og tumana ang iyang mga sugo. Amen ba? Kinsa ang nangandoy nga makasulod og bagong langit? Isa kunong kamot, be. Isa kunong kamot. Isa gyud ang kamot. Ato pakpakan ang Dios, mga kaisunan. Nakit-an ka nga nangandoy ta nga makasulod og langit. Og walay makapasulod na tog langit. Si Jesus lamang. Amen? Si Jesus, inay mo tapat, Jesus. Jesus ra gyud ang makapasulod na tog langit. Walay bisan kinsa. Ayaw sugot nga iampo ra ka og tao. Kinahanglan ka antigo kang moampo sa amahan sa pangalan ni Jesus. Lord, luwas ako. Amahan, luwas ako. Ayaw sugot nga iampo ra kag tao. Kay dinis kalibutan wala lagi tao nga natao nga way sala. Amen. Ikaduha, nganong dili man ta mosugot nga nganong wala man na itudlo sa Biblia nga mosugot ta nga iampo ra tag tao. Labi na gyud sa mga taong patay. Ayaw sugot nga ang mga patay, mo ampo nimo. Nga moingon ka nga, alo, la, iampo taon ko la, oy, nga mabutan ko, nga maluwas ko. Nga moingon ka, pa, pa, nga patay na. Walay lain, nga nahimugso sa kalibutan, nga namatay, nga nabanhaw, nga misakag langit. Dili si Jose, labangan dili si Maria. Si Jesus ra. Nganong kinahanglan tang mubarog ani sumala sa gisultis Biblia? Ayaw sugot nga mailad ra ka nga katong tanang mga matay, muampo to para nimo.
Wa man to sila musakag langit. Accept Jesus. Amen? Gikan sa kamatayon ni Jesus og nabanhaw sa hangtod karon si Jesus buhi. Asa man si Jesus? Nasa langit. Juan 14, versikulo 1, 2, 3. Juan 14. Ayaw mo kaguol, ayaw mo kapalaka, salig ka mo sa Dios, salig ka mo kanako. Kay sa balay sa akong amahan, daghag mga lawak, unya ingon siya, muadto ko. Unsay kingon? Muadto si Jesus. Og mag-andam og lawak, dapit alang kanimo. Mahuman na gani ni, balikan ta mo. Aron kuhaon ta mo, aron sa ingon, dadon ko kamo, asa ko. Amen ba? Amen. Walay laing mo dala nato. Dili ang amahan ni Jesus, dili ang inahan ni Jesus. Si Jesus mismo. Sunod nga bugat nga rason, nganong dili ta mo sugot, nga iampo tas mga patay, or ang mga patay mo muampo na to, kay dili lagi makaampo na ang patay, accept ni Jesus Christ. Amen ba? Makaampo pa ba ang patay? Mudawat pa ba ang mga patay? Dili na. Sumala sa gisultis Biblia. Problema karon sa tong nasod, sa nangitiki, kanang victim sa kapitang, katong si Ian Santos, kadungog na, nga gitinuha, nga mahimong Santos, aron ang buwan, lupuan, sugod ka na, Pedro Calungsod, is a Pilipino. Nya, nagbasa kag Biblia, nganong kinahanglan ako ning isulti ninyo, samtang buhi pa ko. Ayaw sugot, nga muampo kas amahan, gamito nimo ang mga taong dili gitudlo sa Ginoo. Dili gipadalas Ginoo. Labi na gyud sa imong pamilya. Ayaw tuguti. Kay ang giingon ni Jesus, ilad na siya. Amen ba? Munang hangyo nako ang matag usa. Basag mo Biblia. Ayaw mo pagtanga. Tagain ninyong panahon ang pagbasag Biblia. Kay moabot yun ang pagbaling ni Jesus. Basig usa ka nga musiga imong mata kung di ka madala. Tinuod na oy. Tinuod na. Munang ang akong kasing-kasing naagyod sa tanan, mutudlo gyud ko. I hope sa akong pagtudlo ninyo, balusan ninyo gugma. Dili ka suko o pagdumot. Nga moingon ta nga, kigo ko ni Pastor Gideon. Wala oy. Wala ko moigo. Nagsulti ra ko sa tinuod. Wala ta mo pasakiti. Gipasakitan ta mo? Wala. Gihigugma ta mo. Kay kung wa pa ko mahigugma ninyo, di ta mo suginlan sa tinuod nga gisultis Biblia. Nga ang gisugilon, walay laing nagpatiliwala si Jesus ra. O walay laing makaluwas nato si Jesus ra. Munang anara ang imuhang baba og litok, Jesus! Ang tanda mo, Jesus! Jesus Christ! Jesus Christ! Hunungan na itong iawapis ni Ataya. Hunungan na. Amen? Jesus! Si Jesus Christ ra ang makaluwas. Si Jesus Christ ra ang atong gamiton ang pag-ampo nato sa amahan, dunggon. Amen? Katong naas mga batan-on diha, naagani mo ibgan, nagyod nga, Lord, kanang Lord, refer to Jesus Christ. Nag-ampo ka ni Jesus Christ. Kung mayroon kang God, nag-ampo ka sa amahan. Lord God, Jesus o amahan. Usahay, mag-double man God, Lord God. Sa among seminar, i-separate ang Lord, i-separate ang God. God is ang amahan. Ang Lord is Jesus Christ. So mag-ampo ka, amahan. Ang uban nagamit og Lord God. So mayroon ka nga,
Amahan na mo nga Dios, ni akong gipangayo ng lakiha, akong mabana. In Jesus' name. Sa gingo, in Jesus' name. In Jesus' name. Ang tanong mo, in Jesus' name. Jesus' name. Unya, amen. Unya, ayaw na atong mga tapay-tapay na magusto lang. Maglamay og. Nya, magulog-hulog ka sulat ito, iampo ko, iampo. No, wala na. Di na magsilbi. Naluwas ko, naayo ko, nakabaton kong pamilya. Kay ang akong gingamit nga ngalan, Jesus. Amen? Jesus Christ. Inay mong tapat, si Jesus Christ ra ang ngalan nga atong gamiton. Si Jesus Christ ra nga to ang gamiton sa pag-ampo. O wala na ilain ngalan. Kay walay lain nga dalan, kamatuoran, kinabuhi, nga makaadtos langit, pinaagi lamang sa iyang ngalan. Sa pangalan ni Jesus Christ. Munang sa panahon nga dunay mga kagubot, kawaladon, kaguliyang, uban pa, mga panalangin. Muampo ganita sa amahan. Amahan, tabangi ko. Amahan, salamat sa panalangin. Amahan, salamat sa tanan. Akong mga pag-ampok, pagpasalamat, alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Unya, kung mag-ampo ka sa Ginoo, pagpasalamat sa pagkaon, muana ka, salamat aning pagkaon, amahan. Amahan na mo nga Dios. Salamat nga imo kaming gihatagag pagkaon. Salamat nga imo kining imlas, mahimo kining medisina, sustansya. Kini ako mga pagpasalamat o pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Dili kay sa pangalan ni bisan kinsa. Dili kay mo ingkang sa pangalan atong naghatod ani, sa pangalan atong naghatag ani. Wadi na nagkadimao sa pangalan ni Jesus. Tanan ba kantigo na bang mo pasalamat? Tanan ba kantigo nang mo ampo sa pagkaon? Amen? Amen? Ayaw tuguti nga hangtod karon, di pa kakabalong mo pasalamat. Kay kung di kakabalong mo pasalamat o pag-ampo sa pagkaon, unsa na ka kung naay mga pagsulay. Munang bansayon, anaron, mansuhon ato itong kaugalingon, sa pag-ampo, unya hinumdumi, ang atong gamiton nga ngalan, Jesus ra. Ang tanang mo litok, Jesus Christ. Jesus Christ. Siya ra ang nakaluwas o makaluwas na ako. Amen? So ingon din ha, nainindot pagyod nga wala nato kinahanglan tong bansayon o anaron. Balikan nato gamay. Santiago, unang Timoteo, Kapitulo 2. Ingon diri sa versikulo 8. Buot ako nga mag-ampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit mag-ampo nga binayaw ang mga kamot. Amen ba? Amen? Natay kamot, atong ibayaw. Kay nganong kinahanglan atong ibayaw? It is a sign of surrender. Amen? Gisurrender nato ang tanan ngadto ni Lord. It is a sign to surrender. Wa nailain nga surrenderan sa atong kinabuhi. Si Jesus lamang, ang amahan lamang. Manindog ta, ato ipatas sa itong mga kamot o mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios imo mga pulog, mga mensahe. Nga di iniimuhang ipasabot ka namo, nga walay laing nakaluwas, o nakahatag ka namo, o kaluwasan, kundili si Jesus Christ lamang. O imong gitudlo ka namo, nga kami makalaom, nga imong pamation og dunggon ang among mga ampo sa diha nga moampo kami kanimo pinaagi sa pangalan ni Jesus. Ug salamat Ginoo nga imo kami gitudloan nagigiyahan nining katapusang mga adlaw aron ang matag usa ka antigong moampo og makadangop makaduol kanimo. Salamat sa imong pagpanalangin. In Jesus name we pray. Amen. Ato pakpakan ng Dios ug ingna si Jesus lamang ang makaluwas. Amen. Hallelujah. Dili ka natutut limtan ang pulog sa Dios nga ato na pamati ni ining kabuntagon. O karon akong isunod ang laing bahin mao ang paghatag sa may maong halad, mao ang tithes and offering. Magmatinod anon sa paghatag
sa ikanapulo mga halag buhaton ta kini hatag aron paghahatagan sikreto kini sa panalangin og maabli ang tambuanan sa langit buhaton ta kini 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 uban sa kalipay. Akong gihatag ni Sis Chari sa pray for the tithes and offering. Praise. Atong isa atong tong kamot alang sa mga pagampo. Labing gamahanan ng mga Dios. Salamat Lord God niining takna sa kautuhon nga imong gihatag kanamo. Salamat niining higayon nga nakadungog kami sa imong mga pulong Lord. Og Lord, bisan pa man Lord sa mga kamot nga naghatag mahigugmaon ug malipayon nga naghatag diha kanimo sa ilahang mga halad diha kanimo. Ikaw ang Dios nga maoy magabless sa matag usa nila ka kinabuhi sa bisan unsa man nga gikuhaan sa ilahang source of income. Ikaw magabless sa mga pananom ug sa tanan Lord God nga mga klase sa ilahang panginabuhi. Ikaw ang Dios nga maoy magaamuma ug magabless ka kanila. Ikaw ang Dios nga maoy kanunay nga magadasig sa matag usa kanamo sa pagpadayon sa pag-alagad ug sa malipayon nga hatag diha kanimo Lord para sa kalambuan ining maong simbahan. Kani among giampo gipasalamatan pinaagi sa pangalan ni Hesukristo nga among Ginoong Dios. Amen. Amen. So, mamang lingkod ta sa mga kadyot, mga kaigsuonan. So, ato ta sa mga schedules karong umaabot Domingo sa mga kanang mo presider kay si Sis Eden napakana. Unya ang mo opening prayers kay si Brad Albert, unya scripture reading kay si Cindy, mo testimony si Ses Pamela. Nya ang mo special number ang De Villares family. Nya maora sa mga bata kanang wala jud ko ka klase atong kuan kay kanang nagpa-check up man may pastor kay na burden man kaayo nako nga kanang di ko kakanta kay sakit kay kung tutunlan. Nya mo to gapa-check up me pag Webes nya karon sa tabang sa Ginoo nakabarog ko sa inyong atubangan kay giayo ko ni Lord uban ni pastor. Unya karong Sabado labi na kay hapit na ang bakasyon kana magklase mis mga bata. Ya pabalor ako sa GC. Ya akong ihatag ni Pastor Gideon ang mga dugang announcement. So dugang announcement, akong gihangyo gyud ang presensya no Brad Serapin. Kuyog na sad siguro mi Brad Serapin, murag ikaw magigipadala sa Ginoo nga kuyog-kuyog nako. Nya di na to mahitabo tong pagsulay nga to na sinatian dito sa Bantolinaw. Karong 29, simba man nato dire. Human sa tong simba kuyog ta, biyahe tag Negros. Nya layo-layo gyud na kay layo pa man ato ang giadto. Okay pa man magmotor. Okay ra? Magmotor ta kay para dili dak-an tag gasto. Magmotor ta. Nya depende kung ari ba taagi dire, kung ari taagi tangil mahal. Asulayan. Pero mahal lagi ang platis kuan. 700. Murag duol dito kaysa dire, layo kay dire. Pero gikas gihulngan mo saka ta direk Tanhay kay akong hulman tong laptop sa Pikas FM dito sa Tanhay kay wa pa man siya mag-operate. Akong gamiton dire kay nadaot ang laptop unya ako pong ihapit og paayo ang laptop.
Kaya ang LCD ning lagom, nya di na gyud pod andar. Murag mangita na lang gyud ta. Mangita na lang ta. Unya muhulam lang ko kay ang kuan manggod ana ang iyahamang kong kana bitang program kinahanglan na i-transfer. Nya ako ipaybalo sa gihapon matag Sabado naghulat ko kinsay mo training magpa-train. Hulat ko dire alas sabot mi. Katong mo kuang gyud magkat-on og disciple training. Kanang disciples training importante kay na siya para makapanagang ka, makarason ka og kabalo ka unsaon pod pagpanagang mahitungod sa imong pagtuo ni Jesus Christ. Kinahanglan na kay mga bersikulo, na mga pangutana, bersikulo ang imong pudlo, ang imuhang tubag. Muna mo klase ko, discipleship training, every Saturday, matag hapon, after sa mga bata. Niya maniapon, dayong practice na pod sa music team. Niya apil na pod ana ang kuan, series na sa mga mo cut-on diri sa ato ang instrumento. Maura na ako usang giable diri sa simbahan, aron kanang makakat-on yun mo tanan. So, 29, biyahe ko, payong Negros, dili kakuyog akong asawa o akong pamilya kay pagka closing manggod, pagka kuan 30, graduate man ang among anak, among ulitawong anak. Nya katong kuan, bautismo, kinsa tong magpabautismo, doola ra siguro mi, kay dali ra man kay itang magbautismo kay naaman tay kaila diha sa kuan ubos. Mga Iran family, naman sila ay swimming pool. Nya, lipay po ko sa kinabuhi sa mga Iran family at pakpakan ang Ginoo. Labi na gyud ni Brother Binson nga willing yun siya magpagamit siyang swimming pool. Dili ra gyud siya magpabayad. No, ingon gani siya nga nganong wala kuno ko mag-ingon nga music team di ito nga nagngaligo. Dili gyud kuno niya pabayran kay iya kuno nang kalipay ang pagpagamit sa swimming pool sa trabaho sa Ginoo. O mag-ampo ta, manindog ta, atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Atong ibayo atong makamot, unya, atong tuhan, nga niining si manahona mag-auban ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Amahan na mo nga Dios, nga makagagahom, niya kami o Dios, nagpasalamat sa amo ang pagsimba kanimo, diin imong gidawat, o diin, gikan sa mong pagsugod, hangtod niining taknaa, padayon kang nagaproteksyon, di nagmalampuson o nagbadaogon kami sa among kinatibukan nga paghalad alang kanimo. Amo na usam nga gipangayo kanimo nga gikan niining simbahona. Ngadto na o Dios sa tagsa-tagsa namo kadapit, Pinoy-anan, trabahoan. Salamat amahan nga padayon ka magauban magapanilipod. Gikan karong adlaw og sunod hangtod na sad sunod Domingo ubani og proteksyon og bantay kami og tagbua kami sa tanan nga among gikinahanglan. Diin mabati na usab namo kanunay ang imong presensya nga mao'y tuburan sa kalipay kalinaw nga among gikinahanglan. Among isalig itugyan nga na kanimo nga among kinabuhi amahan. Diin malaumon masaligon kami nga ang tanang panalangin nga imong giandam alang kanamo among masinatian ug among makaigsunan nga naa karon sa nagalayng mga lugar na kailang nasod imo usab silang i-bless sama sa imong pag-bless kanamong tanan. We declare and I declare blessing upon blessing, pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo. Ikaw Dios magauban kanamo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Amahan na mo nga Dios sa magagahom, nagpasalamat kami ninimong pan. Ikaw Dios magabless samtang kini among pagabitan, mahimo kining medisina sustansya sa among lawas. In Jesus name we pray. Amen. O amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay. Pagkatang isa imong saad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pag